Sige, dan. Tuy, kiddo. Tara. Gura ka. Lah, dan. Kiddo. Sana. San. Yan. Dating nga si Don. Kido. Nanti tumakiam. Panam. Ne. Panan na nga talaga ito eh. Gerang tay ka man. Ket mo. Lah. Apa nang ngaraw data? Nandiyan na dati magna. Pangkupataking ka din mo. Baka ito naman kayo.